Straight to the point. Okay, so unyang hapon magsuna na. Matagbaw pa ta ron og predict mahigala unsa kay hisgutan sa suna. Unya munang wa roy impeachment trial, gumikan mahigala sa suna nya ugma ang kontra suna kay maoy naandan, mga kahigalaan, ug unya inig ka Miyerkules mao pa ang sunod nga impeachment trial. Unya moadto na ta sa sunod nga article. Biyaan na ang Article 4, tulo ra ka witnesses ang ilang napresentar. Kadto si John Mark Kalilong, si Jeremy Lutok, ug ingon man, mga higala, ang Kinis Matibag. Tulo ra ka mga witnesses ang napresent. Mao ra to ang sa Article 4. Straight to the point. So mobiya ta sunod article, mo adto na sa sunod. Kay basig duna pay mga ebidensya dito. Ang atangan po nato sa sunod kay kini kong Article 4 ang pinakalig-on matud pa nga testimonya ani. Matud pa nila kadto man si Matibag. Ato lang ngagi kataw-katawa kay naunsa bang hitabo, mahigala, may pa wa na lang i-present nila sa Matibag. Medyo nakadaot sa theory to sa prosecution. Prangkang pagka-istorya ba? Ang atong sundan katong uban na lang nga mga articles kay basig makabawi ang prosecution, no, sa lain nga mga articles. Ang atangan nato katotoang sa mga bank records, unya laing atangan nato kining sa confidential funds kay kining confidential funds ang gisaligan pod ani nga witness nga matud pa lig-on kadto si Ramil Madriaga. Alegre po na si Ramil Madriaga kay naka testify naman na dito sa House Committee on Justice. Ang atong kanindot ini ron sa impeachment court kay ma-cross examine na magud siya. So atong paminawan unsaon ka ni, mahigala, pagpanubag ni Madriaga atol sa cross examination. Straight to the Kay point. dito magod sa House Committee on Justice wala may cross examination dito. Ha? Patuyang malag istorya, mahigalag, unsay gustong pangutana sa mga congressmen. Hala, tubag lang, why cross? So medyo okay ra kay dito. Karon sa impeachment court man atong atangan. Now, sa dili pa ta mo adto kay karon na bang Wednesday magbalik sa impeachment, lain na ang article, biyaan na nato tong Article 4, ha? Straight to the point. Sa dili pa ta mo biya ngadto sa Article 4 nga moadto ta sa laing article, nya taw tong sigutan ng suna ni Presidente BBM. Unsa man gid ay ang theory, mahigala, sa prosecution aning Article 4 ug unsa may theory sa defense para maklaro na to ba? Now, ang theory, mahigala, sa prosecution mao nga kini si mo nang kabantay mo atong pag-present, mahigala, sa video. Gusto sa prosecution nga katong video i-present kasi Sara nang hulga, mahigala, ang PBBM. Nga naman, tungod sa theory nga duna gyud grave threats. Sad-an gyud si Sara sa grave threats ug inciting to sedition. Straight to the point. Kadto ra nga portion sa video ang gusto nga ipabati. Mo-object pod, mahigala, ang defense nga ipabati ang before ana. Nga naman, unsa may theory sa defense? Ang theory sa defense pod nga kadto mga higalang gibuhian nga mga statement ni Sara Duterte, dili to, mga higala, ingon nga dunay assassin gyud nga na hire. Kun dili bunga to sa iyang kasuko niya ng panahon na kay dunay mga incidents prior ni anang hitabua, mga kahigalaan. Straight to the point. So medyo spur of the moment, duna may higala emotional outburst because at that time usa to ka press conference nga gi-trigger siya og usa ka pangutana, mahigala, adtong usa sa mga Princess Maui. Mao man to, Inday Maris, no? Princess Maui. So gi-trigger sa pangutana mao tong nitubag siya nga gisuko kay Sara Duterte. Straight to the point. Mo nang lain-lain og theory kay kini gud, mahigalang, na press con ana na naman gina, mga kaigalan, gawas man na sa online, di na lang ta ingon nga kuan ba na man na ni gawas man na. Dili lang, mahigala, questionable lang ang pag-authenticate sa mga NBI agents because wala sila atol anang hitabua. Ang kadto ilang gibuhat pareha ra gyud sa atong technicians DYHP nga kanang mapakuha tag video, inana ra gyud. Kuhaan pa kog download ani nga video. Walay kalainan kay wa man didto, mga higala, sa pag-presscon. So wa pod sila kapaminaw atol sa live broadcast. Igo ra gito nanguha, mahigala, na raman sa internet, makuha raman na. So ang theory, mahigala, magkalahi. Ang theory, mga kaigalaan, sa prosecution nga angay gyud para nila ground for impeachment gyud. Sad-an gyud si Sara kay iyang gihulga ang presidente. Ha? Sa dihang gipangutana Sara sa kung mamatay ko na anak ko'y gikontak nga patayin mo sila si PBBM, Lisa o man si Martin Romualdez. Straight to the point. So kana, mga higala, nga statement mo na gipakadak-an sa prosecution nga iya yung patyon mo na nga kana na ang. Atong gi-expect unta pag presentar ni Matibag kay mao man to ilang giingon nga naagi assassin, naay assassin. Wa man gyud mga higala sa tulo ka mga witnesses sa NBI. Si John Mark Kalilong, si Jeremy Lutok, hasta si Matibag, wa gyud na mention nga dunay assassin. Straight to the point. Si Matibag unta to maoy mo kuan ba? Mao unta to mahigalay katapusang witness kay mao gyud kuno ilang dunay bombshell nga buhian. Habay wa man makakuan. Wala may bombshell mahigala. Mura man tag nag-expect nga doon na mahigalay bomba nga mabuto unsa man pagkahitabo nga sipa mga ibuto sa watose, no? Wa may assassin. So, ya ug moingon ka nga si Matibag maoy pinakalig-on nga testimonya, testigo sa prosecution, unsa may pagsabot ang mga tao nga naminaw to ron? Sayon sabton nga unsa man itong giingon sa prosecution sa una katong pirmirong impeachment trial, lig-on na to ebidensya, lig-on na. Suko kay sila kay gidismiss Supreme Court. At the time, remember, wa pa sa Matibag baya. Ingon man sila sa una, lig-on ang impeachment. Kinahanglan gyud mo to Tito Sotto suko sa Supreme Court. Nga nganong gidismiss to. Lig-on na kuno kayo. Unya sa pagalig-on nga wa pa man si Matibag at that time. Kay si Matibag ba, remember ha, si Matibag outsider ni sa NBI. Og last February of this year lang. Sa to pa kung nadayon tong impeachment trial last year, wa pa manghigalas Matibag na sud sa NBI. Straight to the point. Una nga, inigpangutana mahigala cross-examination Matibag, wa gyud sa personal knowledge. Anang hitabua? Because wa pa man siya. So, timani ha, kung nadayon pang impeachment trial last year, wa pa'y Matibag nga ilang witness. Nya how come nga malig-on sila last year? Nya kanon lig-on kay nanas Matibag lig-on na pagpresentar mahigala unsa may nahitabo. Mana mo proceed na lang sa next article. No? Kay basi makabawi to sa next article. Pero kaning particular article mahigala medyo hagsa. Wa gyud ang prosecution mahigala makaprobar. Tulo ka mga witnesses pulos pa gyud mga taga NBI. Unsa pagbaliba nimo taga NBI ka pa witnesson kang empleyado ko kas gobyerno. Ang NBI is under the DOJ, ang DOJ under sa Office of the President. Straight to the point. Mabutang siya nga natural og ingnon ka patistiguhon ka balag makabunga-bunga ka balag wa ta kay gusto mo testigo, dili nga mga higala ka kabalibad. Mahimo nga anaon pagsabot sa mga tao. Pero ang theory mahigala sa prosecution pagpresenta ni Matibag para nako no, ako man gisuwat sa kong kulom, may paywan na natin presentaran sa Matibag Inday Maris. Nakadaot kadto. Kay nga naman sa Matibag na ama iyang kaugalingon pod nga nanghulga siya. Nanghulga man siya. Unya sa iyang pagpanghulga, timan iha, nga ang theory mahigala sa prosecution nga nanghulga si Sara. Ang theory sa defense, ipakita ang video daan nga video. Ipakita kay nganong gisapot si Sara. Tubag to sa iyang kasuko. Ngano man, suko si Sara kay daghan na may mga panghitabo may galak. Kauban ko sila sa 2022 election. Unya pagkahuman ana, gitirahan sa impeach siya. Unya Zuleika Lopez at tatabi mo ito inasukan nga ang iyang chief of staff gipatistigo dito sa House Committee on Justice, Quadcom mitestigo dito. Pag abot dito gikontempt mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Pag imo namang subayon ang pagkontempt sa Zuleika Lopez, dili ra ba gyud justifiable? Kay igo naman siya nitubag mga higala. Gikontempt siya, pag contempt gipreso siya, pag preso ibalhin pa gyud sa prisuhan nga para sa mga kriminal. Mao to nga pag preskon suko si Sara. So mo nang gusto sa prosecution nga unsa may nahitabo prior, i-play ang daan. Mo ni gusto sa prosecution nga naman gusto sa defense kay ilang ipalutaw nga dunay rason nganong nasuko si Sara. Straight to the point. Kay once dunay rason nga nasuko ka, justifiable nga nangisog ka. Nga naman, wala na sa imong kuan nga tinuod yun na nga imong patyon. Kung dili, bunga sa imong kasapot anang panahon na tungod kay gitrigger ka sa dakong kasuko. Which is, og ari ka sa psychology, na mas buhay kay may galasi, Mikey, mga graduado man BS Psychology. Og ari kang Dr. Obra, psychiatry mahigala, psychiatrist man Dr. Obra. Natural sa tao nga kung doon kay kasukan, musuko ka, o doon na po kay kalipayan, katawa sa ka. That's natural. Muna nga, muna theory sa defense. So kadtong kang Sara, dili to mahigala ingnon nga dunay unod gyud to nga dunay assassin nga iyang iyan ang gi-hire. Kay kung doon na pa ma-mention ta sa NBI, wa may na-mention. So kadto bunga to sa iya mahigalang kasuko. Muna nga ang theory nila sa depensa na ligoon hinuon, ang theory sa prosecution na Nahuyang sa testimonya matibag kay si matibag na unay man do naman sa iyang ka suko kay siya mahigala iyang gihulga patyon ang iyang amigo nga si Mel Sabio. Straight to the point. So nagipangutana siya unsa man tong imong ingon niya, sige para papatayin kita para walang ebidensya. Iya gibalikas og maayo. Na manganitay kuan ani. Na manganita mahigalay recorded ani nga kuan. Atong gi-play mahigala sa kahanginan. So gipangutana siya, kadto bang imong kasuko hulga gitong empatyo nimo or bunga to sa imong kasapot? Emotional outburst. Mo to ingos matibag dana to tanan, ha? Dana to tanan kuno mahigala iyang kasuko. Sa to pa, si matibag mismo na suko siya diay. Which is normal. Ha? Normal nga kung ang tao masuko, maabot ang panahon bisag kinsa mahigala namina na ko karon. O, kana ba prangka ba lang istorya? Prangka ba lang istorya? Wa ba kaha mahitabo sa inyong kinabuhi nagkapamalikas mo? Kanang namoy kasukan? Straight to the point. Ha? Muto ni tabong Sara. Nga i-play gyud sa defense, i-play unsay sugod ana. Ngano nagka-mention siya ana, unsa may sugod? Kay ang prosecution di naman nila i-play, ayaw na kadto ra gyud. Timestamp kana ra gyud. Ingon defense ayaw i-play pod ang katong sudanan nga dunay reason nganong nasuko si Sara. Ha? Kay bisag kinsang tawhan ng normal, ako, ikaw, ug kamong naminaw nako karon, kinsa may makasulti ko nako bisag pare og obispo. Nga wa gyud magkapamalikas sukad-sukad. Kanang masuko ka ba? Ha? O, kanang naminaw, ikaw, kay, panalitan kay, kanang mga naminaw kay ba? Daw, ay lang ka, kay. Ya, palitan na usa ka tawo karon iyang asawa ron, wa ma, uli na buntagan. Nya wa gyud mananghid, wa gyud butik sa gamay. Unsa may ipangita nimo kabuntag, diin man ka na, di gyud mo tingog kasamang kay, nga gihatod ra bang kumpare kay. Dili ka kamasuko. O kato mga babae karon be, kanang inyong bana karon. Nga dili mo ulig tibok gabi eh, nya human sige lang di mo uli. Dunay daghan ra pa sumangil, namatay si kuan na, wa ka uli. Di naman ka nagbilar dito sa kuan. Sunod dito nagbilar ingon lang tong asawa. Unsa ba inyong mga kauban kadaghan ba nangamatay? Eh kana mga asawa da be. Nya ang bana wa mo uli, di ka masuko, di ka makabalikas. Kanang inyong anak, labi pag anak nimo babaeng dalaga na kay, wa mo uli. Nabuntagan, di ka masuko na. Og di ka gani masuko na, wa na kay kasuko, dili na ka normal. Kay bisag mo take ka mahigala og psychiatric examination. Ha? Di makakapasar ana kung ang imong pagtubag dili imo tinuod nga tubag. I-confront ka og usa ka buta nga kwan nga dili nimo tinud-on tubag mahigala. Nay makapasuko nimo nya di lang ka masuko, di na ka normal ana. Tinuod lang. Ah, ang test mga higala sa kini ni ang neuro examination, ang imong tinuod gyud nga bation mo na nga giingon bitaw Inday Maris, ayaw kuno pag promise og mga nindot nga butang kanang perting lipayan nimo, ha? Palihan na, basta kay kanang perting lipayan nimo or perting sukuan nimo, ayaw og himo og mga desisyon ana kay malagmit dili stable ang imong pag-decide anang panahon na pero ulian na ka kana mahuman ba bisag imo silingan kay naka imong amigo imo silingan sa balay gisapot pagsapot ana mo tanaw nganong to si pare gisapot mo gabi ay kuan man gud man mo uli ang anak ikaw nga silingan sabot ka manatural na sa ganang saputon pag humagsapot na naulian beka mo dihang mga magtiayon di ba inyong bana usahay or inyong asawa sa puton kinsa man kuno wa makasuway ana. Straight to the So point. man theory sa defense nga kadtong kang Sara bunga to mahigala sa emotional outburst. Man gipangutana sa matibag, di ba ikaw naman sa kay imo unsa man to imo? Grave threat tong imo or bunga lang to sa imong kasapot? Normal mahigala sa usa ka tawo. In fact, kana punto na manghigala sa prosecution o sa defense. In fact, kung ari kas Biblia Inday Maris, atong gimitag Biblia ha, mismo si Jesus Christ mahigala gisapot baya. Asa man ang basa na sa Mateo 21. Ha? 12 ngadto 13 gisapot oy. Kay ang simbahan ba? Hinumdum mo? Ang templo pag abot niya dito sus na may namaligag sa lampati di ay na di man ni changer diri daghay nagsugal. Perteng sukua sa atong Ginoong Hesukristo gipanglimbuwad gyud ang mga lamisa. Simbahan, limbuwad niya mga lamisa, gihimong mamerkado ang simbahan. Suko kayo eh. Naa ba tay mga pictures ana dong names nga katutong kwan? Para ma-demonstrate lagi nato ba? Ngano man tungod sa pagkatawhanon kay ang doktrina god sa Simbahang Katoliko uban nga mga relihiyon, si Jesus Christ tinuod nga tao ug tinuod nga Dios. Ang sa Iglesia ni Cristo lahi lang doktrina kay si Jesus Christ tao. So kay tao, tanan nga bation sa tao naa niya. Ug moingon ka mahigalag si Jesus Christ Dios nga matuod ug tao nga matuod, sa iyang pagkatawhanon mobati siya. Mao na kabantay mo nga hapit na siya patya, hapit na siya mahigala dakpon. Hadlok siya oy. Ampo ko siya dito sa tanaman sa Getsemane, hadlok siya. Nga dakpon na siya, ha? Ako ipabutangan ni names diri og kanang kanang picture sa atong social media ba. Dada oh, kini ni ang dito simbahan. Kana templo na nganong gisapot man Jesus Christ? So di ay ito mga higala ang tao, og ari ka mahigala psychology. Doon na gani rason nga saputon ka, saputon ka. Doon na po'y rason mahigala malipay ka, malipay ka. But kana imong sapot, kabantay ka kanang, bikaw niya baris kanang day pa panahon saputon gi ka. Inigsapot nimo, suko kay ka. Pwede ka naman kapamalikas ka, kaysa man kuno mamalikas ko na be. Mukumpisa lang tas pare inig human. Sa mga Katoliko, ang dili Katoliko, ngayon sa pasaylos Ginoo, di man likayan ay. Bisa palagi kung sa imong kwan kanang nagyo kay kasukan gyud. Bisag pare pa mahigala, bisag obispo pa, bisag pastor pa, naay panahon sa imong kinabuhi nga dunay rason nga saputon ka, mosapot ka, ngano man tao man ta. That's normal. Importante lang nga wala nimo na himua sa aktual. Kada ning moing kag kapatyonon gyud kog tao ron. Mismo gani imong anak wa mo uli gabiin dako, labi pa babae imong anak nabuntagan kay. Unya labi pag nag kagidlay na kana, ha? Dunay mga tatak na sa kuan, liog. Kain ka kapatyonon kag tao ana, pero di pa sabot nga patyo nimo. Tungod ba sa imong emotional outburst? So normal di ay. Mo na theory sa defense. Nga kadtong nahitabo ka Sara, normal to. Panahon mga higala nga gisapot siya na panahon na kay duna mga higalay rason nga nung nahitabo to. O, buntag gipangutana sa matibag, di ba ikaw? Naman kay imong kuan pod nga isa suko kay sa matibag uy. Unsa man to iyang kasuko? Haman tong video ni matibag dong. Naman natong video matibag, biya pabati ka dali video suko man gyud kay siya. Nya kini mong kasuko unsa man ni? Mo na ko ang testimonya ni matibag wa makatabang sa prosecution, nakadaot hinuon sa theory sa prosecution kay siya mismo nga witness do naman sa iyang gihulga. Straight to the point. Unsa man to, grave threats to? Or bunga to sa mga kasuko? Nang gipangutana siya unsa man to, bunga na to sa mga kasuko? Ha? Asa man to dong be? Babati talaga may haron. Ah, kanyo. Wala akong sinabing masama doon sa iyo. Bakit mo pinupost? Ano mo lumang balita yun? Bakit ano tinitingnan ang gusto mo gawin? Ha? Attorney, Ano gusto mo palabasin? Napapasikat ka? Hindi, attorney, Bakit mo pinost? Bakit mo pinost? Attorney, si Jason nung nagpo-post tungkol kay Usec Dave, Wala akong may, may kay Jason. Putang ina mo, ikaw ang kinakausap ko. Kaya nga, eh, bakit mo ako mumurahin? Eh, putang ina kang gago eh. Eh, may sinabi ba ako masama doon? Kayo ang nagbibigay ng malisya. Ay, kayo ang nagbibigay ng malisya. Hindi nga saan na nga ngayon. Bakit mo ako kailangan ano mo sa akin? Tayo, kung lalaki ka. Babae yung asawa ko eh. Buntis yung asawa ko. Kaya nga, attorney, dapat kinakausap mo ko, ano, wala akong sinabi sa iyong masama. Wala kang sinabing masama. Babae yung asawa ko, buntis. Kaya nga, ano po ba ang kasalanan ko? O, sige, Post yung lumang balita. Anong gusto mo palabasin? Attorney, politika eh. Politika, may sinabi ba ako masama doon? Putang ina mo, anong politika? Ha? Hindi, hindi. Masyado kang nag-ano eh. Ano ba sinabi kong masama doon? May sinabi ba akong masama? Ang tanong ko nga sa'yo, bakit pinupost mo yung lumang balita? Ha? Eh, balita yun. Hindi lang naman eh. Pinabalita yung gago! Pagbalita ba ako, gago? O, eh, bakit ka nagagalit? Luma na pala yun. Putang ina mo, buntis yung asawa ko, nananakit yung tiyan ngayon. Ha? Putang ina ka! Ha? Oh, eh, sige. Ah, yan. Isang oras! Ano isang oras, attorney? Putang ina mo! Putang ina mo! Isang oras bibigay ko sa'yo! Huwag mo akong pagmumurahin. Oh, sige. Sige, okay. Ako, bababa ako ng police station para i-report yung pag ano mo. I-report mo! Oo, eh, opo. Dahil pag pinatay kita, walang ebidensya! Oo, ayan. Okay, pause, pause. Oo, okay. Pause. Mga itag suri may kala kadaghang balikas ato. Ha? Tinaghan ng balikas. Sige, kay para pag mapatay kita, walang ebidensya. Unsa man na, dili na grave threats? O si Sara mosulti, grave threat, inciting to sedition, o siya mosulti, okay lang? Or bunga ra to sa iyang kasuko. Pwede man. Kay suko man siya kayo, kay dunay gipost dito mahigala nga kwan. Nya buntis ang asawa sa to pa. Dunay rason nga nasuko siya. Sapot ra tong iya. Unsa to, tinuod to or sapot ra? So diha mahigala nimo mabutang normal mo na theory sa prosecution nang hulga Sara. Asa man assassin. May tatod na tudlo lagi John Wick na may ito gipaabot. Mahingan lang yun untang assassin para maklaro yun ta. Ah, John Wick pa ka, di ba ka si Kuya Cardo Dalisay? So ang theory sa defense, normal to kay dunay hinungdan nga nung suko Sara at the time. Mao na nga inigtimbang-timbang mahigalaw niya man namin ko ang pagpresent na ni Matibag wa gid to makatabang, tinuray lang. May pa wa na present because at that time when this incident happened, Matibag was not yet the director of the NBI. Ha? In fact, kung nadayon tong impeachment last year, nga ilang giingon nga lig-on ang ebidensya, wa pas Matibag at that time. So mo na mga tao makaingon unsa magyud, lig-on ang ebidensya or paukyab ra. Mo nay dili malikayan magkapungutan ng tao ana, pero ato ning tagag pagtagad mahigalaon niya taon sa dugang pa mga isgutanan. Og of course, ang SONA mahigalang PBBM sa atong pagbalik, mga sukitik paminaw. Standby.